Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. O kining tanan natong mga obserbasyon siyo, mausab ni ang nabantayan nila ni Mario. Sa tanan kuno nga mga katabang ninyo dito sa inyo. Mo na nabantayan. O galing lang. Takom lang ang ilang mga baba kay nahadlok sila ni Renato. Oh, na may ginuos lang ipits. Maabot ra lagi ang tukmang tak na nga mabutyag ragid unya ang tanan. Oh, come on. Pangan J-Lo. Pero, abi ni mo siya, no? Ang makaluluoy git ini ang imong lulu. Oh, come on. Tinood bitaw na, Pits. Bisag naglago tuod kay ko ni Lolo nga wag yung ko niya paminawa. Pero nagunahuna yung ko niya perme. Og nagampo ko nga walang untay daotang may tabo niya. Diki. Sidik. Daghan kayo. Daghan kayo ang namiligro ining sitwasyon na siya. Di ni katiyaw-tiyawan ang naitabo sa imong amahan kaniya to. Ug hangtod karon, naapagyapon ang dakong hulga ninyo. O posible pa nga madamay ang mga inosente kasama nako. Ilang binagid ni Lolita nga pwede sa mabiktima ni Renato. HP. HP? Di way HP? Dili. HP unsa man na? Hinuon, Pits. Ay. Ganyan mo return to the G-Day tani na. Ay, wa manggod, wa mangyog ko mo kumpiyansa ini ba? Di sa gyud ko mo surrender sa akong pagpaninguhan ni Lolita kay ni ba ko Pets. Bisag pirmi kong gibalibaran ni Lolita nasayod ko nga naa siya gitaguang pagbate diri nako. Oh, come on. Kuri ka dyan siyo, kuri ka dyan. Mo nga di gyud kong kumpiyansa. Ako ginapanalipdan si Lolita nga di mabiktima ni Renato. Hasta sa si Lolo. Maninguha gyud ko nga magkabalik ang maayo namong kabubuton. Kana gid. Mao yan ay husto nimong buhaton. No retreat, no surrender na nga ako, Apets. Oh, come on. Kana! Nibaw ko nga alanganin kayo ang akong sitwasyon. Pero di gyud ko magpalupig. Besag unsa pa'y may tabo. Oh, come on. Unsa man ang gusto nimong isulti nako, Junel, ha? Imo na sa kong tambagan aron sundon ako si Renato? Dili na mao, Tribs. Way labot si Renato ining atong sikreto nga istoryahan ron. Sikreto? Unsa pa ko ng sikreto ha ba? Kuan ba? Ini ato-ato lang ni Toribia ba? Ay labot sulti ining ato suban, ha? Sige. Isulti dayon kinaminaw ko. Bitaw, Tribs, mupadayag ng kunimos tinuod nga siksi yung kay ka. Maura din na imong isulti nako. Sexy man gyud ko. O bitaw, siksi lagi ka. Kunya, kuan hugot pag yung kayo ang imong mga panit. Oy, Junel. Ayaw ko ging na nga naibog ka nako. Hindi ako stiguwang. Hoy. Nganong gitutukan man ko nimog maayo, Junel? Tribs, pasaylo ako. Mupadayag lang yung ko sa tinud-anay na kong pagbati. Diha nimo. Oh. I love you very much. Ha? Unsa to? Nahigugma ko nimo, Tribs. Uy, halain taon, uy. Naibog gid ka nako, Junel. O lagi, Tribs. Ay. Aray. Nausag ko kagay mo naman inuong kong gitamparo. Ayaw kog binuangi, Junel. Ngano ko taong nakagusto man ka nako nga kapobre ni mo? Ano ba pobre ko, Ribs? Di man sa kahimtang sukdon ang tinud-anay nga gugma. Ang importante nga seryoso ug lunlon kong pagbati ug gugma diha nimo. Uy, kahilas! Biya ni mong manulti, Junel. Nanglimbaw tuloy akong balhibo ni mo. Aron ka masayod, ha? Ludon ko og mga tao nga sama ni mo. Unsa? Wa kay angay nga mahigugman ako, Junel. Tepa una, Turibs, ha? Oh. Ngano masuko man hinuon ka nako nga seryoso man kong nipadayag sa kong gibati diha nimo. Paghilom!
Ayaw kong panguyabi kay dili ko mo patol ang mga tao nga batignaong. Pero... Sige ron, sige. Kung napagani kay isulti, kay isumbong giti ka ni Greggy. Ipanabi ti kasatanan nga nangulitaw ka na ko. Usa? Butangi. Hey, namang siguro sakit ng tigwanga. Di kalit man hinunog kasuko nga way igong rason. Binangkal niya. Nagpakauaw lang yun ka, daday. Kinsa maimong gipasiksihan dito sa ilang baygoryo, ha? Nga nagbikini-bikini ka man dito? Ay, agoy. Pastilan, baya ka, Felix. Nagselos ka na? Silos mo taon. Oo, unsa ko'y silos. Nga namang silos mo ko nga. Iguwang man ka. Badiya ay! Onya, be, nga nung masuko masab kabi kon magbikini ko. Wa ko masuko. Oo, nahibong lang ko nimo. Kung nga nung nagbikini-bikini ka nga, ang imong lawas, way angay. Luod. Luod kita naon nga murag baril ba nga. Kalang kurangot na kayo, kurangot. Hawe! Ano? Kahinawayos! Bako kang! Wa ka magtanaw sa imong kaugalingon, Felix. Mas luod ka patanawon anang imong dagway. Nga murag sinukas agta! Naapay ilong nimo nga nagburot. Nga murag kabaw nga wa kabuto. Baya no! Tay, tay. Ako no naminaw ra gyud ko. Ganiha ra gyud kong gialingugmugan sa inyong lalis do. Mahimong pagdili na mo mag-away kay mautos mga silingan. Nay, badlungan nag-ibog ambahan nga magsilos was lugar. Oy, nagsilos na ko. Badiha, ay, badiha, oy. Nasuko lang ka nako. Kay wati ka mahatagig kwarta. Imo pa ginay paagig sa kusong ko kung anong nabikini ko. Ano lang ta, Felix. Kay kung ako gani maglagot na. Biyaan tagyog ka. Ilisan ta kag Amerikano. Pintahan na lang ron siyo. Ha? Kaya ano mga tanod ng mga polis nga nakatang diya sa unahan padong sa ilang lolita. Oh, come on. Ngo ba? May non-pitch. Onya. Unsa man? Nakitaan sab nako tong usa ka tanod. Nya, matod niya. Libre na kurutang makaduol sa ilang lolita. Ana siya. Arang-arang. Nakaamgo siguro sila nga dito maayo ang ilang gibuhat. Gani. Supak mo dos balaod siyo ang ilang gibuhat. Kay tiyaw mo? Ha? Kita rin ang ilang gibantayan. Para di lang kita makaduol dito. Dako bitaw ka itong tinunto. Oh, come on. Binuang yan. Pwede silang madawat sa ilang gimo. Ayaw. Uy, wala. Ay. Yun na. Yun na mo nagtingog maron ni Lolo Goryo. Bitaw siya. Murag sinoy Goryo yan. Nakriyot pa siya. Kaya akong kanaugon diri silong. Oh, Greg! Ha! Naman lagi ka. Sumaya mo may kalagan ni mo. Oh, come on. Ni agyod ko tasyo. Kaya gusto kong makigistorya ni mo. O sumaya itong storyahan, Greg. May tungod ni Lolita. O mau ba? Kaya nga naman dahil sa Lolita. Importante kayo ni nga tong hisgutan karon. Gusto na ko. Ipainomdom ni mo og balik. Nga dogay na tikang gaingnan nga di na yung kamudool ni Lolita. Pero permigyo ko ni mong gisupat. Pastilan mo, Greg. O kamong. Urag diagyo ka masayop anang bay na. Unsay na sayop? Dako kay nang sayop. Big mistake. Kay kung gugma na ganing isgutan, wa na yun ay but-anay. Nagpailalang yun nga mianhi ka kay nahadlok na kang daan nga ako'y makadama ni Lolita. Oh, come on. Unsa? Ikaw makadama? Way, nagdamgo ka tasyo. Way, di ko mahadlok ni mo, doy. Doy, ibaw ka doy, way ko mahadlok, doy. Ang rason rayon nga palikayon tikan Lolita kay di ko gusto nga maduhigan ang dungog niya. Tungod lang nimo. O nga nung may katawa man ka. Ay? Binuwa mo ng katarungan na, Greggy boy. O, come on. Ang kuna na lang, nga nahadlok ka.
Sports lang gud ta. May the best man win. Oh, come on. Kung kinsay sugto na tong duha ni Lolita, mudawat tas kapildihan. Wala gud tay butanay. Kay, masago magbuot nimo kung mamisita ka sa ila. Oy. Paminaw, Oh, kung mosunod lang unta ka sa akong gisulti karon nimo. Mimog, hatagan ti kag dakong kantidad. Basta likayan na lang yun nimo, Lolita. di lagi ko, Greg. Di isag minilyon pa na ang imong ihatag na ako. What? Di ko dawat na. Di na ko ibaylo ang akong gugma ngadto ni Lolita. Oh, come on. Sigurado yun ka. Makigrival yun ka na ko. Wey, Minong, Balinsiya mayo, kasyo. Balinsiya, sayang kayo ang dakong kay gayunan nga akong gitanyag ni mo karon. Og kausara gini siya manuktok ug wa na musunod pa ini. Naibaw ko nga nagkinanglan kay kag kwartado. Pero kung magmagahi gyud ka, di man magmahayo ka stibook ni mong kinabuhi. Kaya ako ipaniguro ni mo na ako ragyo'y makaangkon ni Lolita. Yaman, katapos ang pangutana. Oh. Mudawat ka sa kong tanyag o dili? Tubag! Animal ba ng tigwanga eh. Gitamparos pa ko, gikasabaan ba ko? Uy, yung sabi ni mo siya sa pag-diskarte nga, gitamparos naman hinoon ka. Di pa dayag nagugong, nagugma ko niya, nasuko man noon. Maura na imong gisulti o niya. Nasuko na yun siya, so may igong rason. Oo, nasuko siya kay bati ko nung kugnaong. Amaw. Binuang ng istoryahan nil. Bidablagot gani ko. Mura na gani hinoon ko og na-challenge sa iyang gihagit na koron. Husto. Nakasabot ng kunil. Siya may mga nasabtan rin. Nakasabot ko kung anong nagpasuko-suko siya ni mo. Iyan ang gituyo. Aron, madasig kag samot. Mo ba? Oo! Nagpasuko-suko na. Unya ang kahulugan na itong gitamparos ka niya. Ang buti pasabot ato. Nga dako siya gusto ni mo. Yatis ra? Lagi! Hindi na tinuon niya gisulti eh. Nga batik kag naong. Pihing man to ako, pero gwapo man kay kanil. Lagi! Mo ba rin? Oo! Lang kadiskaris dayon nil. At least, nasugda na nimo. Padayon lang yun. Kay, ako rin ang follow-upan si Toribia. Nindot na yung ipakita nga response diyan nimo. Positive kay ko, anak. Sugton ragyog ka, anang Toribia. Nanginit na ba ko rin? Basinog tinud-o na hinuna ko na siya. Katilaw ginunin ako ng tigwanga. Amay mo sa imong tinudonil. Ako'y mo gasto sa inyong kasal. Kung kamog yung magkadayon. Nahagit ko yun rin. Basta, masuway ginin ako ng tigwanga. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.